Break, break, break. Break, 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 break. Oh, sir. Tanaw na tali, break. Dagayan, break. Imo na na. Imo sana. Sige, sige, break. Ako ko na, break. Imo na. Kak. Wah, takut na. Takut na. Break. Nabi. Nabi. Asa makatanaw man ito? Kenapa kayak baligya tanong dari na? Brad. Ano, Brad? Unsa may ato, Brad? Naanay baligya tanong dari, Bart? Aw. Oh, na, dagang bligyan mga tanong dagang bligyan. Unsa may gusto mo, Brad? Ubanan na ka, Brad? Sige, asa mo kinapita, Brad? Dali, Brad. Kuya-kuya ko na. Ay, sige, Brad. Aron, makapalit ako. Oh, yan dito daw kita, Brad. Dagang bligyan nga. Tanong dito, Brad. Ah, ano, Brad? Sobra. Naunsa mo kami ko? Mura man kita ungok ula. Dila pa. Asa dun? Mo palit lagi si bulak pa, mo palit bulak pa. Bulat na bulat. Nandiyan ka dito. Nandiyan dito kami ko. Mo palit lagi ko kada buwak lagi. Brad. Hindi mo palit bulak mo, Brad? Oh, lain bulak niya, lain bulak. Asa mo yan eh? Asa na mo yan eh? Bulak? Pila man ang bulak mo? Ha? Lain bulak na, dagan yan ang bulak niya. Mga tanong kagtipilin ang bulak nga. Ikaw man maligyan ang bulak. Oo, lain. Ako na yung bulak. Pila na mo. Ako ang bulak. Pila man na? Pila man na? Ha? Pila yung paliton dahil? Asa man imong bulak ron? Kaya mo palit ako. Tuloy, asa bulak? Tuloy. Sige, bro. Pili mo. Pili, Brad, pili. Pili niya. Ilan ang bulak? Ay, dako na. Ay, pili, gagawin niya. Dako niya. Pili na. Ha? Pili na. Pili na. Nagkali na buwag na rin. Iwas sa gue, hindi ka pili niya. Diba? Saan yun eh? Ha? Saan yun? Brad, kanay. Nanay, pagpili lang niya, Brad, anang una ni mong bulak, Brad. Kanaman tayo dagan. Ay, dako, Brad, dako ni Brad. Nasa Hindi ka tayo. Ang siyam na mo, Brad. Kanang dako gid ako. Ay, dako mo, Brad. Palitan ba? Ay, dako. Oh. Pagpili, Brad. Nami dati, available yung dako, Brad. Ano, Brad? Kaya, Brad, nindot niya, Brad. Oh, Kaya palit ako ano eh. Pakunta na presyo, Brad. magdali ba? Pipila ni. Oh, kana, kay ano yan? Tagsing binta. Wala kay kanang pinakamahal nga buwak diri. Ako, good. Makaroon na yung pinakabarato dali. Kaya mo ilaing makita dali sa kanang tanong nga mahal. Dali, puro din barato, no? No. No. Oh, nadiya nga. Gini mong tanong, good. Baga, dali na ni mahalin. Kaya barato na kayo. Pili na mo. Kapili na ka. Na mga plato na, Brad. Mga plato na. Na ako napili. Asya mo na, Brad. Ano mo, Brad? Babayaran kag mahalan ni. Sige, Brad. Oh, pili na. Bisag barato wala. Bayaran ako ng mahal.
Sige. Ayo na. Pila ang kwarta mo niya? Ha? Ano ka na yung kwarta niya mo? Asya? Gana na. Ayo na, digata kita agad. Beratur mo gina akong Sige. Ha? Bayaran ka. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Okay. Napit na kanang mahalan gid. Ako na. Tambal na. American flower na. Salamat ya. Miko. Salamat kayo. Salamat, balik ha. Ay, kita kami yung mga tanong. Mahal. Ako na. Laban, amigo. Bukas. Jangan mo kalim suy. Dato. Nairat. Kau sudah jauh tak semua nak kau tak? Aku tanam. Isa. Cepat. Cepat.